magpasaylo. Sagad ka na to magingon, nga kini nga pulong, sayon lamang litukon o paminawon. Apan, nisod buhaton. Ilabi na, kung nagbilin og dako nga samad sa imong kasing-kasing, ang gibuhat ngadto kanimo. Ni ay isa ka istorya sa usa ka asawa nga mihatag og ikaduhang tsansa og ipasaylo ang iyang bana. Bisan pa man kung gitawag kani adto og usa ka ubom ang iyang kinabuhi, humana kasi nati og kasakit uban ang iyang kapikas. Si Alias Rosana, 53 anyos nga taga-tugil ning siyudad sa Davao. Ug usa ka battered wife kani adto nga karon nakaangko na og kalinaw sa iyang kasing-kasing. Sa dihang nakaantigo siya sa paghatag ug pagpasaylo. Duha ka tuig na ang milabay sa dihang nakadesisyon kini nga ipabilanggo ang iyang bana gumikan sa pagpangulata ngadto kaniya. Apan, ang ilang walo ka mga anak ang nahimong tulay nga sila mag-uli. Kung mga anak nagkuan adto naghangyo nga pagawson ilang papa kay pasaylo nang daw. Sa mag-usap na mara si Papa Ma. O niya, pasig yan ang yapong buhat mo. Yan ikuan sa ko sa una. Yapong kulatang. Hindi na lagi ma. Basta kami na'y bahala lagi ni Papa. Basta di mo na i-dismiss ang kaso. Basta pasailoon lang ni mo. Makinom siya lahat man yung pagod yung utok. Sa dihang nihilak ang iyang mga anak nga tukang Rosana, ugihangyo kini nga i-dismiss ang kaso. Nakahinuklog gini nga pasayloon ang iyang bana. Mato ako siya ang gitasaylo niya. Pag-abot dito sa ano, nigakos siya sa kuwa sa pasayloan na lang ikusan. Gitasaylo sa mga pero magbago na kaya mo ipakita. Karoon din at muinom. Ni atong December 2019 lamang, nakagawas ang iyang bana gikan sa Davao City Jail ug pila na kabulan ang milabay. Nakita ni Rosana ug sa ilang mga anak ang kabag-uhan sa iyang bana. Ay, may na siya din. Di na siya muminom. Pagpagsildo siya, ihatan sa kuwa, magmamaling kami. Kami duha niya, magsimba mi. Kaka-Domingo, magsimba mi. Ato na usay tambag si Rosana nga to sa mga magtiayon nga nakasinati usab o mga pagsulay sa ilang panag-uban. Kanang mga asawa nga, madisuntaron sa ilang bana. Iyang pulong dyan na sa kinok, mag-usap dyan na. Kung sila kong ikuan nga nag-ampo ko nga, mausap siya, bundang na siya ginom, natuman dyan na kong ginaampo. Alang kay Rosana, importante ang pagpasaylo, bisan pa man sa kadako sa nabuhat nga sala sa usa ka tawo ngadto kanimo. Ay, napudod kayo kung ano yung makapasaylo ka o tao. Kapasaylo, magaya nang Ginoo kita pano. Kapasaylo, magaya si Jesus sa atong, siya magaya nag-anto sa atong mga sala. Ako pa ka, no, nga di ko makapasaylo. Ask for forgiveness. Kung kamo ang pangutan-on, o kung kamo ang anaa sa sitwasyon ni Rosana mga kasama, makapasaylo pa ba mo? Lahi-lahi kita og naagian sa kinabuhi. Apan alang ka nako, dili angay ihikaw ang pagpasaylo. Basin makaingon na lang taog, uwahi na gyud ang pagmahay. Samtang duna pa'y panahon, atong ipaubos ang atong kaugalingon ug atong isigatawo pasayloon. Samtang duna pa'y panahon, magpaubos kita sa atong kaugalingon. Atong isigatawo pasayloon. Ang Ginoo gani nakapasaylo? Kita pa kaha nga tawo? Ingon sa Biblia sa Colossians 3:13, "Forgive as the Lord forgave you." Alang sa Auckland Semana Santa, Radyo Manrens, Barbacoa, Tatak, RMN.